Ang dili pagpangalagad sa Ginoo gawas katapulan sa espirituhanon mga igsoon. Tanawa, maminaw tani. Gihuptan sa kalibutan ang ilang kaugalingon. Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Okay? Meaning, kinsa may gahigot nato, gihigtan ta sa puwersa nining kalibutana. Kay kanang atong tiil, balin pagkabugata, dadon paingon sa church. Adto man tas kalingawan. Magpa-unwind man ta. Oh, nagtuo gani koron nga. Tingali, kamuwa mo kabalong magranaw tunsa. Pinaaman mo dire. Ha? Ang kabalo? Kristohanon gudi ay mo pakpak. Hallelujah. Kay ano? Nangay mga Kristohanon, adit at mo simbaron kay mabalog siyagit si pastor kay wa may kurente. Ay dita mo simbaron balik inita. Mamalipay ta dito gyapon ta ka konsultes. Moadto lamang ta dito sa Dublin sa bye-bye sa dagat. O moadto ba ta Robinson bahala puray kwarta? Dadi lang ta magampi na ta adita makapatid pa. Kay basi unya pabayron magyutaw mo sa may atong ibayad mo tay kwarta. Window shopping lang ta. Na di ba? So salamat kay mga Kristohanon gudi eta. Bisabra na outro na ata. Hallelujah. Dalaygon ang Dios mga igsoon. Muni kalipay sa Ginoo. No? Nga iyang mga katawhan nga iyang giatiman, gibuhat sama siyang dagway. Nakabalo kung asa siya paingon labi na sa adlaw sa Domingo mga igsoon. Ikatulo mga igsoon nga risgo. Kani siya part lang yun siya pero daghan pang mga risgo. Kung atong hisgutan mga igsoon dili nato mahurot. Kulang na gyud ning pila ka minuto nga inyong gihatag diri nako. Kulang. Kanang duha na to ka oras nga pagsimba kulang. Muna nga insa tungtong giingon ni Maiden ganiha maghimo tag extra mile. No? Extra mile that means nga di ta makontinto sa atong learning karon, dapat atong ipadayon kay para nga mahubog ang atong espirituhanon mga igsoon kay mauna ang gusto sa Dios nga daghan tang kahibalo sa pulong sa Ginoo. No? Maanwain ta ba? Nga ang ato ang anwain ang ato bang paingnan mga igsoon ang Dios man, no? Ikaduha, ikatulo, ang dili mga lagad sa Dios mga igsoon. Kisa may nagpahimulos. Nagpahimulos, dili ang Dios. Nagpahimulos ang kaaway sa Dios. Kisa man ang kaaway sa Dios. Kisa may nagamit nato kung di ta magpagamit sa Dios. Alangan, di ba? Ang kaaway sa Dios. Katubang kaaway sa Dios ba? Katong gidalaga ni si Jesus dito sa bungtod. Di ba? Nya makita niya ang tibuok syudad sa kaniyang kanindot niini. Katong nagtintal ni Jesus Christ, mauna ang nanag-iya sa mga tawong dili mga lagad sa Dios. Mauna. Og kung gigamit ta mga igsoon sa kaaway, muna nga atong huna-huna negatibo pud. Murag wa nay kalipay diri sa atong kasing-kasing, puros na lang negatibo. Tanan nga mga maayo, mga buluhaton sa Dios gikontra na nato. Bisan gamay kayong hinungdan mga igsoon padako nato kay nganuman dili man ang espiritu sa Dios naa sa atoa. Ang espiritu man sa kalibutan, kay ang kalibutan wala guni dili tag-iya, ang Dios dili tag-iya sa kalibutan. Ang tag-iya sa kalibutan ang kaaway sa Dios. Kay kung ang kalibutan iya pa sa Dios mga igsoon, walay makasasala dinhing dapita. Nay mga taong ingon ana, pero diha sa kingharian sa Ginoo muna nga lainon gyud ang mga taong nangalagad sa Dios, mahinadlokon sa Ginoo. Kay ikaw usa sa mahinadlokon sa Ginoo, padayon na igsuon ang imong pagpangangagad sa Dios. Ayaw ihunong. Kay kung muhunong ka mga igsuon, dili consistent atong pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Alakang sigita. Dili man si Lord ang mudumunar sa atong kinabuhi. Kay ganahan si Lord sa ganito, white is white, black is black. 100%. No? Dili lamang mga igsoon nga mutuo ta nga adunay Dios. Hinumdumi nga ang yawa nagtuo pod nga adunay Dios, pero ang iyang gibati nagkurog siya. Nagkurog siya bisan gani sa pagkadungog sa ngalan sa Ginoo, labi na kung magampo ka, mao ni ang witness sa yawa sa kaaway sa Dios. Muna nga paampuon gyud kita sa Ginoo. Nga naman
prayer is surrendering to God. Pag-ampo, anong pag-ampo ka ni? Ampo, wala kayo muna sa prayer, pag-ampo, surrender ka. Lord, dili na ko ni mabuhat kung wala ka. Lord, pwede yun nga mas miserable kung kinabuhi kung wala ka. Kung di mo ko proteksyonan karon sa akong pagbiyahe, Ginoo, padalip di ko. Surrender na sa Ginoo. Unya, kung Kristohanon ka, maka-afford ay kang musurrender sa Ginoo panahon sa Domingo, ayaw buhata. Kanuna tang matag minuto ta, matag segundo musurrender kita sa Ginoo. Kay nga naman, ang kaaway, kanunay siyang nagpangitag tukbunon. Gigutom ang kaaway kanunay. Unya, kanunay niyang hilamtan, katong mga tao, mga igsoon, nga naanas ginarian sa Dios. Nga naman, nganong pwedeng mamuhat ang kaaway ani tungod kay pinaagi sa dugo ni Kristo. Gikuha ta niya gikan sa kangit-ngit paingon sa kahayag. No? Gikuha kitang tanan mga igsoon gikan tas kangit-ngit kaniadto. Apan tungod sa grasya sa Ginoo sa iyang ebanghelyo, gikuha ta niya sa diyang nanimati ta. Romans chapter 10. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of Christ. No? Ang pagtuon nito nga pinaagi sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios. Ug sa diyang ang mensahe sa Dios na sa imong kasing-kasing mga igsoon, imong gitipigan, nitubo ang binhi nga imong nadunggan, muna nitubo pud ang imong pagtuo. Hallelujah. Ug sa diyang nitubo ang imong pagtuo mga igsoon, padayunan na tungod kay mauna ang gininhawa sa Dios. Ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Ayaw undangan ang mga igsoon. Ayaw og kanabang hatagi og hunahuna nga puntos nimo nga kaning pagsimba mga igsoon sekundaryo ra. Wala na kay choice, no dili. First choice nato mga igsoon every Sunday kanang pilion nato ang Dios. No? Pilion nato ang Dios mga igsoon. Bahalag kapoy atong lawas. Tungod kay ang Dios mga igsoon muayo siya sa tanan nga dunay gibati sa lawas labi na kung makapakgang sa imuhang pagduol sa Ginoo. Walk by faith, not by sight. Pastor, wa man bukoy kwarta. Maayo man ka pastor kay naaral imong balay naaras luyo. Oh. Pila ka tikang naana ka sa church. Dili sa ingon ana mga igsoon. Kung willing ka mga igsoon nga magpagamit sa Ginoo kay kung di ka mangalagad sa Dios, dili jud ka gamiton sa Dios. Kinsay mo gamit nimo? Matud pa diri ang kaaway sa Dios. Nan kon naana ta ilalom natas kamatayo, ilalom natas kaaway sa Dios, dili ikaw usa nga gisaad sa aran sa Ginoo nga iyang balikan. Kinsay balikan sa Dios? Katong mga matinud-anon. That's why niingon si Lord, welcome thy good and faithful servant. Kining mga pulong nga wala gi-address atong mga taong takulan. Kining mga pulong nga wala gi-address atong mga taong talawan. Kining mga pulong nga gi-address sa mga taong matinud-anon nga usa na kaato. Palakpak sa Ginoo. Hallelujah. Muna hinungdan mga igsoon nga natarong din mo. Muna hinungdan mga igsoon nga ikatigom ta sa Dios sa matag Dominggo tanan. Nga naman, para nga kitang tanan mag-ambahan sa Ginoo. Nindot kaayo ang tao, nindot kaayo ang kinabuhi mga igsoon paggigiyahan ta sa gahom sa Dios. Pero kung lahi gani ang dumala sa tong kinabuhi, mabalaan na gyud nimo. Ikaw mismo mga igsoon makasinati ana nga kung nagkulang ka sa Ginoo, siyempre kulang pud ka sa imong panginahanglan.